Mia na. Ipatundayag sa NNC 7 Radio. May kika sa F1K. Ang programang magahatag og mga importanteng kaalam sa panglawas, nutrisyon ug pag-amuma sa inahanong anak ug alang sa saktong pagpadako sa mga bata gikan sa pagmapdo sa inahan kutob duha ka tuig o first 1000 day. May kika sa F1K. Ang ECCD o Early Childhood Care and Development atong masayran pinaagi sa technical discussion, updates, mga trivia ug daghan pa. Andam na ba mo? May kika sa F1K. Maayong adlaw kanatong tanan, ilabi na sa atong mga kanutrisyon nga aktibong nagsunod ug nagsalmot sa mga kalihukan sa National Nutrition Council Region 7. Pinaagi sa atong official Facebook page at NNCRVII. Welcome sa atong programang May Kika sa F1K. Nga inyo nang madungog, sugod karon sa atong Facebook page ug sa atong internet radio kung diin atong hisgutan ang mga mahinungdanong impormasyon kabahin sa first 1,000 days. Kini si Crystal Katrina Bakay, ang inyong ECCD F1K Provincial Nutrition Coordinator sa probinsya sa Negros Oriental. Ngayong buntag, o kini si Daisy Glenn S. Maciliones, ang ECCD F1K Provincial Nutrition Coordinator dinhi sa probinsya sa Sugbo. Kini ang programa usa ka lakang sa National Nutrition Council Region 7 ug Media Information Network for Nutrition and Development or MIND 7 aron atong mapaambit ang mga mahinungdanon nga impormasyon kabahin sa unang usa ka libo ka adlaw sa kinabuhi sa usa ka bata or first 1000 days. Sakto ka, Ms. Daisy. Kinitungod kay ang first 1000 days giila isip golden window of opportunity aron makabot sa bata ang hingpit nga potensyal sa lain-laing mga aspeto sa pagtubo or sa ilahang growth and development. Ug dili lamang kini alang sa mga kabataan, mga mommies, mabdos o gapasuso, apan alang usab kini kanatong tanan mga viewers tungod kay kitang tanan na ay kalabutan sa first 1000 days. Busen nga kanutrisyon. Uban ni kami sulod sa usa ka oras nga hisgotanay sa atong unang episode diin atong mahibawan kung unsa man tingin first 1000 days unsa man ang naglangkob ni ini ug kung unsa usab ang mga angayang buhat. So mao to no unsa ang angayang buhaton ug likayan sulod ni ining mga panahuna. Apan sa dili pa ta mo proceed sa atong technical discussions, mupos una kita sa makadyot alang sa atong mga pahinumdom. So stay tuned mga kanutrisyon, don't touch those mouse. Just like any other child, Ningning has a right to live, to play, and to reach for her dreams. But all of these can be shattered because of stunting. One out of three Filipino children under 5 years old will not be able to reach their full potential because of stunting or chronic malnutrition, resulting in stunted growth and a poorly developed brain. The child will have a hard time learning in school, get a good job in the future, and have a healthy family. Stunted children are also vulnerable to infections and diseases and are highly at risk of dying. The effects of stunting are irreversible after 2 years of age. And when they grow up to become pregnant mothers, they develop complications during delivery, passing on stunting to their children, making it impossible to escape the repeated cycle of poverty. But we can prevent this. The first 1,000 days of life, from pregnancy to the child's second birthday,
is the window of opportunity when we can save a child's future. By giving both mother and child access to basic health services and micronutrients, exclusive breastfeeding for the first 6 months, nutritious food, complementary feeding, and caring practices, clean and safe water, and proper health and nutrition education. Together, we can help every child achieve a brighter future in a better society. So, inyong nadungog ang pipila nato kapahinumdum kabahin sa first 1,000 days. Karon ato nang sugdan ang atong diskusyon kabahin sa first 1,000 days. Miss Daisy, una natong tukion, no? Kung unsa ang first 1,000 days. O ngano nga importante kini? Salamat, Miss. Okay. Ania na kita sa atong ECCD Technical Discussion Segment. Bidahang salamat, Miss Crystal. So, unsa man kining first 1,000 days or unang usa ka libo ka adlaw sa usa ka bata or sa atong kinabuhi. Sa so, first 1,000 days, mga kanutrisyon, nagpasabot kini sa panahon gikan sa pagpanampon hangtod sa unang duha ka tuig sa kinabuhi sa usa ka bata. O kini, gikonsiderar, is it the golden window of opportunity? No, sama sa nahisgutan ni Miss Crystal kaganina. So, other words, ang kaning first 1,000 days, nagasugod kini sa panahon nga ang bata naapa sa sabakan sa mama. So, from that time nga ang bata, no, naapa sa womb o sa sabakan ni, sa iyahang inahan, nagsugod na ang first 1,000 days ni Ana. O hantod sa pagkahimugso sa bata, magpadayon gihapon ang 1,000 days in which that is the first 2 years, no, sa bata. O kining golden window of opportunity, no, kinahanglan kini nga makabot aron ang iyang hintit nga potensyal sa lain-lain mga aspeto sa pagtubo o kalambuan kay mindot pag-ayo. So, kini nga panahon usab, mga kanutrisyon, resulta kini o mahinungdanong kahimsog, nutrisyon, early education, o mga sasamang serbisyo kinahanglan mahatod, aron masiguro ang labing kaarang sa pisikal. So, sa first 1,000 days, ang paspas nga pagtubo o pagdevelop sa usa ka bata mahitabo. So, diri mahitabo no ang pinaka paspas nga development sa utok sa usa ka bata. Kung ang pagpabaya mahitabo sa niining critical nga panahon, ang kinabuhi sa mga bata maapektuhan. Dako ang posibilidad nga mahimo silang masakiton, mawala usab ang ilang bugos o kinaiyahon nga kapasidad nga motubo o ang posibilidad nga mahimong usa ka mabungahon nga miyembro sa iyang community in the future. Ang maayong nutrisyon, mahinungdanon alang sa pagtubo o pagpalambo sa utok sa usa ka bata. Dako ang posibilidad na dili mabalik ang mga epekto sa physical o mental nga pag-uswag sa bata kung dili insakto ang nutrisyon sa usahan nato ka bata. O ang sangputana niini mabati sa usa ka bata hangtod sa iyahang pagdako or sa iyang pagkahamtong. Gani, matud pa sa 2018 National Nutrition Survey sa Food and Nutrition Research Institute ubos sa Department of Science and Technology,
mubo kaayo ang mga bata nga nakakabot sa gitawag nila o minimum acceptable diet labi gapang edad og 6 to 11 months. Busa ang complementary feeding nagpabilin nga suboptimal. Right, Miss Daisy? Sabto ka, Miss Crystal. Og base usab sa nahisgutan nga 2018 expanded National Nutrition Survey nga gihimo sa FNRI DOSP, ang exclusive breastfeeding na o ang eksklusibo nga pagpasuso sa mga bata nga nag-edad og 0 to 5 months old na padayon sa paglambo, no, in a span of 7 years or sa sulod sa 7 ka tuig. Apan luyo ni ini mga kanutrisyon nagpabilin gihapon nga ubos ang exclusive breastfeeding rate hangtod sa 5.9 ka bulan ang gidugayon. So mahiuyon usab kini nga mga rekomendasyon gikan sa Lancet series bahin sa Maternal and Child Health and Nutrition kaniadtong 2008. So usa sa mga strategic thrust, no, sa Philippine Plan of Action for Nutrition from the year 2017 to 2022 nga mag-focus kita sa first 1000 days gani ang atong mga local nutrition action plans, no, from the different levels sa atong local areas na na-appeal usab kining first 1000 days sa ilahang plano or sa ilahang mga programa. So kini mga kanutrisyon aron hingpit gyud nga makabot ang himsog nga kaugmaon sa atong mga kabataan. Right, Miss Crystal? That's right, Miss Daisy. So ang early childhood care and days program usa ka nutrition package nga naglangkob sa nutrition specific, nutrition sensitive og enabling interventions aron makabot ang mga mahinungdanon nga kalambuan sa nutrisyon ingon man ang kumpleto nga nga pag-uswag sa panglawas sa atong mga bata. Kini nga intervention package adunay kalabutan sa health, nutrition, early education, og social services. Ang pagkabig sa kahimsog, nutrition, og early learning intervention niining critical nga panahon, mahimong magresulta sa pag-uswag sa estado, estadong physical, dili lamang sa physical, kundili sa mental og social development sa usa ka bata. So, unsa may atong tumong, unsay objective niining early childhood care and development tumong sa ECCD F1K program nga mapalig-on ang mga existing services sa health ug nutrition sa atong komunidad. Tumong usab sa ECCD F1K program nga makatampo sa pagminos sa pagkamatay sa bata ug pagkasakit ingon nga this is part of our Philippine Health Agenda ug ato ang Philippine Plan of Action for Nutrition 2017 to 2022. Now, specifically, mauni ang mga katuyuan, no, sa ato ang first 1000 days ECCD F1K program pag-ubos sa prevalence sa mga nutritionally at risk ng mga mabdos nga inahan, pag-ubos sa prevalence sa stunting o wasting or pagganiwang o mga putot o mga niwang nga bata nga gaedad 0 hangtod 23 months and pagkabot sa ilahang age appropriate developmental milestones alang sa 0 to 23 months old nga mga bata. Tama, Miss Crystal, og aron makabot nato kini, no, ipatigayon sa National Nutrition Council ang Tuto Kainan Supplementation Program. Oh, tinuod ka na, Ms. DC. So para alang sa itong mga viewers, no, pwede man natong palauman ang Tuto Kainan, Ms. DC, aron mas masabtan and sa itong mga bagong viewers karon. Sure, Ms. Crystal. So ang kaning Tuto Kainan Supplementation Program or gihimuan tanig acronym no nga TKSP, ipangiluhan kini sa National Nutrition Council ubos sa Department of Health kung diin tinguha nga mahatagan og supplementation feeding or supplementasyon ng pagkaon ang usa ka mabdos o buntis sulod sa 90 ka adlaw. So kagustuhan man nato nga ma-appeal
tanan mabdos, no, ni ining programa. Apan, aduna lang kita yung mga gihatagan nga priorities or prioridad tugod man usab nga naasabtay financial nga limitasyon. So dinhi sa atong rehiyon sa Central Visayas, naay mga pipila ka mga lugar pod nga apil aning tuto kainan supplementation program. Ang mga probinsya sa Negros Oriental, Siquijor, ug siyudad sa Cebu ang mga target areas kung diin ipatigayon kining programaha. Ug sa probinsya sa Negros Oriental, aduna sa pitay mga ubay-ubay nga pregnant women nga apil ni ining tuto kainan program. So naay 23 kalungsod or 23 areas ang sakop sa Negros Oriental kung diin ipatigayon kining tuto kainan program. Sa laing bahin sa Siquijor, adunay tulo kalungsod, no? Og naay usa kalungsod dinhi sa atoang dakbayan sa Cebu, nga mo total og 27 kalungsod sa tibuok Central Visayas. So, appeal sa matag lungsod ang mga mabdos nga naghatag og prioridad or atoang i-prioritize mo ang katong mga nutritionally at risk pregnant women. Og dugang pa niya ng mga kanutrisyon sa probinsya sa Negros Oriental, adunay 2,315 or 2,315 pregnant women ang apil ni ining programaha. Sa Siquijor, aduna kitay 74 or 74 pregnant women og 1,600 or 1,600 pregnant women nga maka-benefit o mga benepisyaryo din sa siyudad sa Cebu. Kung kini mga nutrition, mga kanutrition ang mga pregnant women, magdawat sila o supplementation feeding kada adlaw, sulod sa 90 kaadlaw. Thank you, kaayo, sa pag-explain sa ato ang tutukainan supplementation program, Ms. Daisy. Sa atong pagbalik, atong padayunon ng atong pagtuki, kabahin sa first 1,000 days sa pagkakaroon, ato unang paminahon kining mga sustansyadong pahinumdum. We will be right back. Mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ang dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrition, kung bakit yan ang tamang solusyon. I like it, like you want. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Katulad tamang nutrition, kung bakit yan ang tamang solusyon. I like it, like you want. Siya'y dapat puno susi sa tamang paglaki. Kung raw food na handa mo, first 1,000 days importante. Healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrition, yan ang tamang solusyon. Lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. Lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky one, oh, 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 yan ang tamang paraan.
Og karong higayon na mga kanutrisyon, ato unang ipasupot ang mga update sa implementasyon sa ECCDF 1K program sa tibuok Kabisayan. Ato kining sugdan sa probinsya sa Subo, Miss Daisy, please give us some updates. Thank you so much, Miss Crystal. So as for Cebu Province, no, para sa information sa tanan natong viewers, ang ECCDF 1K program din kay sa probinsya sa Subo. Go na sa updates, Miss Daisy. Yes, Miss Crystal. So sama sa akong nahisgutan kaganina, no, nga ang kining ECCDF 1K program dinhi sa probinsya sa Subo nagsugod kini sa tuig 2016 o nagpadayon gihapon ang paghatag og serbisyo sa atong ECCD services sa tulo ka ECCD municipalities dinhi sa atong probinsya. O sa Cebu province, ang mga ECCD municipalities mo ang Dalagit, Santa Fe, o Tuburan. So, shout out sa tanan viewers na to, no? Din ha sa Okay, karon no? So, medyo due to some technical difficulties, ako na lang pong ipadangan sa inyo ha ang mga kalihukan sa probinsya sa Subo. So, sigun pa kanina ni Miss Daisy, ang ECCD F1K program nagpadayon sa paghatag og serbisyo sa atong tulo ka ECCD municipalities sa probinsya sa Subo. So, kini mao ang Dalagat, Santa Fe o Tuburan. Ug karong bulan na, padayon ang preparasyon sa National Nutrition Council Region 7 in partnership sa atoang lokal nga kagamhanan sa Cebu City, pinaagi sa Cebu City Nutrition Office, isip usa kini sa mga target area sa atong tutok kainan supplementation program. Now, aduna kitay 52 or 52 barangay sa Cebu City nga uban nato nga nangandam usab alang sa implementasyon sa programa kundiin adunay 1,600 kamabdos nga inahan ang makatagamtang ni ining programa. Now, ato man tong napaghinabian ang kabahin sa syudad sa Subo ug sa probinsya sa Subo, ato nasad hibaw-an ang kabahin sa Negros Oriental ug sa probinsya sa Sikihor. Atong napaghinabian ganina kung unsa ang tumong ug tinguha sa ECCD F1K program ug ang tutok kainan program nga mao ang nagsilbi nga programa para mahatagan og solusyon ang problema sa malnutrition labi na ang kabahin sa atong pagkaputot. Ato usab na sayran kung asa ang implementasyon ni kini na maanala karon sa implementasyon nga bahin kini nahimong posible tungod sa pagpakigtambayayong sa pipila ka mga lokal nga kagamhanan. Aduna tay nahimong kasabitan tali nila or kasabutan with our local government units pinaagi sa pagpirmahay sa atoang Memorandum of Understanding. Niini nga kasabutan natala sa maong papel ang responsibilidad sa matag party hapsay ang atong koordinasyon sa atong lokal nga mga implementors o mga ahensya sa gobyerno. Among dakong pasigarbo ang paghatag sa uswag sa maong kalihukan sa tutukainan program sa Negros Oriental Province, nagsugod kita sa upat ka areas, ang syudad sa Dumaguete City, ug ang mga lungsod sa Bakong, Dawin ug Sambuanguita. Kaniadtong Marso 8 niining tuiga. Now sa probinsya sa Sikihor, ang maong tulo ka lungsod nga naapil ni ini programa mao ang Sikihor, La Arena, Maria, sugod na sa pagpakaon sa targeted pregnant women sigun sa tutukainan program kaniadtong Marso 9 in this same year pod. So mao katuno ang mga updates kabahin sa ECCD F1K sa probinsya sa Subo ug Negros Oriental, lakip na ang sa Sikihor. Atong padayunon, atong hisgotanay sa atong pagbalik,
humati ining atong mga pahinumdom. Nung nasa 10 mo pa po ako, lagi na tayo nagpapatibang sa health center. Dapat may daligdag tayo na halos 1 kilo kada buwan. Senyalis ito na tama ang nutrition mo. Mga nanay, dapat tama po ang timbang nyo. Sa araw, kahit anong oras ako magutom at kung ano ang kailangan kong kainin, nandyan ka lagi, Nay. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Idol kita, Nanay. Nay, bakit kahit nasa trabaho ka, may breast milk pa rin akong naiinom dito sa bahay? Kaya pala, pinag-iipon mo ako ng breast milk, tapos iniiwan mo rito. Pati pagkain meron. Galing mo talaga, Nay! Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Pero minsan, habang karga-karga ako ni Nanay, bigla kitang narinig. Yun pala, inihahanda mong pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Nasa tiyan mo pa lang ako, alagang-alaga mo na ako. Kung ano ang kinakain mo, yun din ang kinakain ko. Mga Nanay, kain kayo ng mabuti ah! Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Pakukulaan mo muna, tapos dudurugin at ihahalo sa malapot na lugaw! Nay, bukas gulay po ulit, ha? Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako. Lagi kang masaya. At sa pagkain ko, ingat na ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo! Habang pinagbubuntis mo ako, lahat ng kailangan ko, binibigay mo. Ang iron at folic acid supplement ay para sa maayos na paglaki ko at iwas anemia mo. Mga nanay, para po sa inyo ni baby to! Nay, araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapa-breastfeed mo sa akin. Pero minsan pumupunta tayo ng health center para magpaturo ng paghanda ng complimentary food. Ang healthy po ng luto nyo, Nay! Kahit nasa trabaho si nanay at tatay, hindi ako nagugutom. Kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nag-iiwan muna siya ng breast milk niya. Pati pagkain, may nakahanda na rin. Lola, bukas po ulit, ha? Okay, mga ka-nutrisyon, welcome pag-usab sa atong programang May Keka sa F1K. And mga ka-nutrisyon, K, balog ka. 90% sa brain development sa atong mga bata nagsugod sa edad na 5 katuig o 5 years old. CD Trivia. So sa pagkahimugso, ang gidak-on sa utok sa bata is 1/4 or 1/4 lang sa iyahang average size sa usa ka hamtong na tawo. Gani, mudubli kini sa unang tuig. Kini nagpasabot, ngayon sa pagkahimugso sa usa ka bata abot sa usa ka tuig nga pangidaron, katunga na ang brain development or katunga na ang pagtubo sa bata. Padayon kini nga hangtod sa edad 3 years old kung diin ang gidak-on sa utok naana sa 80% sa average size sa usa ka mature nga individual o mahimo ini 90% or hapit na gyud sa full grown nga utok sa edad nga 5 years old. Now ang usa ang atong mga utok no importante kini kay mao kini ang command center sa atong lawas. So, mao kini ang gamando sa mataglihok sa ato ang tibuok lawas. So, mao kini ang responsable sa atong paglihok, paghuna-huna, pagpakigsulti,
o pagbuhat sa tanan natong mga gimbuhaton. Ang lain-laing parte sa utok ang responsable sa nagkailain-laing abilidad pod sa usa ka tawo. Tungod niini, ang bata makalihok, makasulti o makahuna-huna sa labi ka komplikado nga paagi. Now, sa unang usa ka tuig, sa atong kinabuhi, mauni ang pinakamaayo nga oportunidad alang sa utok sa usa ka bata aron makabot ang maayong brain function nga kinahanglan nila aron himsog, mahimo siyang usa ka capable na individual kung malampuson na tao sa in the future. Busa, mahinungdanon ang pag-amping sa pagtubo sa utok or brain development sa atong kabataan, ilabi na sa pangidaron sa pagkahimugso hangtod 5 katuig. Kinitungod kay niini mga idara, paspas ang pagtubo sa utok sa ato ang mga bata. Ug atong hinumduman, ang bata nga nainsakto nga brain development, makaangkon og kaalam og abtik nga pangutok. Kung insakto ang brain development, abtik sab ang bata sa ilang pag-eskwela. Now, kung ang bata dali nga makatun sa eskwelahan, dako pud ang iyang posibilidad nga taas ang kaantigo nga iyang maabot sa iyahang pagdako. Kung among dakong pasigarbo nga isulti, nga we invest in good nutrition now. Miss Daisy? Dahan salamat sa maaringgat nga trivia, Miss Crystal. No, ako gayud na pamalandungan kung unsa gayud kaimportante ang pag-amping, no? Ilabi na gayud sa unang usa ka libo ka adlaw sa kinabuhi sa usa ka bata. Og mga kanutrisyon, mao kadto ang naglangkob sa atong unang episode sa ikaduhang season sa My K-ka sa F1K. Ug sa dili pa nato tapuson ang atong programa, ato usang balikan ang atong nahisgutan kaganina. So sa makausab pa mga kanutrisyon, ang first 1000 days sa kinabuhi sa usa ka bata, gikan kini sa panahon nga ang bata naa pa sa sabakan sa mama or sa panahon sa pagpanampon hangtod nga moabot ang bata sa iyang ikaduhang birthday. So sa panahon sa pagmagdos na ay 270 days no ana, and dugang ni ana ang 360 days gumikan sa unang usa ka tuig sa usa ka bata plus another 365 days no from the second year of birthday sa bata, og ato anang sumahon tanan 270 plus 365 plus 365 mo total ka na og 1000 days. Okay, og gawas ni ana ang maayong nutrisyon sa inahan sa panahon sa pagmabdos og postpartum inubanan sa husto nga mga pamaagi sa pagpakaon sa bagong natawo og ang pagpadayon usab no sa serbisyo sa ECCT nagsilbing usa ka lig-on nga pundasyon alang sa pisikal nga pagtubo sa usa ka bata. Lain pa ni ana, apil usab ni ana ang kalampuan sa pangisip, kahimsog, no, nutrisyon o may kalambigitan sa iyang panarbaho igkadako niya. O mahimo silang mabungahon, no, sa ekonomiya, sa komunidad o sa atong nasod. O karon mga kanutrisyon, sa sunod nga programa, ato nakining himay-himay yun, no? Ang mga impormasyong dapat mahibalan kabahin sa first 1,000 days. Busa, padayon kamo sa pag-atang sa ato next episode sa My K-ka sa F1K. Magkita-kita na usap kita sa atong sunod nga episode. O mo kini si Daisy Glenn S. Masiliones, ang inyong ECCD F1K Provincial Nutrition Coordinator sa probinsya sa Sugbo. Og ako si Crystal Katrina Bakay, ang inyong ECCD F1K Provincial Nutrition Coordinator sa probinsya sa Negros Oriental. Mabati usab ninyo ang delayed telecast ning atong episode sa atong internet radio at nnc7radio.com. Hantod sa sunod natong panag-uban, matag katapusang Biyernes sa matag bulan. Kanunay natong timanuan? Malnutrition, padayon natong batukan. First 1,000 days, tutukan. Daghang salamat mga kanutrisyon, nag-amping kanunay. Thank you.
Atong nadungog ang programang May Kika sa F1K. Mag-uban-uban na sabta sa sunod higayon. Salamat sa pagpaminaw.